Okay, maayong mudto na usab gratong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Sana na pod kita manghigala dili nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagan Reverend Padre Edwin Academia Acab. Abi no, pitsa 14 karon mo higala sa bulan sa Pebrero, sa gisaulog na to ron, isaulog na to ron pada ang Valentine's Day. Unsa pag yun, ay gisaulog sa nato pada ang Bikulis Badless. Very good. Maayo, Mr. Na unong pulding ka, memorize kay nimo ang mga kalihukan na to. Hala no, ato dahil nga timbayaon o mayong mudto nga atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramaata, ang ato apod nga kini ang ato apod tanan nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao, nga babot sa ato ang pagsibya, mayong mudto na kanatong tanan higala. Abino, are kita manghigala sa ato nga Ari kita manghigala sa ato ang Saint of the Day. Bino karong adlaw kay kuan man kining Valentine's Day, atong hisgut-hisgutan kini si Saint Valentine, no? Bino kini si Saint Valentine matud pa sa kasaysayan daghan day kaayo mahigala, no? There are numerous early Christian martyrs nga nagdala ni ining kating nangalanang Valentine, no? Daghan kay ning nagdangalanan nila unya. Doon ay gitawag Valentine of Rome. No, Valentine of Rome. Kining Valentine of Rome, usa kini siya kapari nga nahimong martir niadtong tuig 40 AD 269. No? Sa ato pa usad kini dai kapari kini si Valentine of Rome nga matud pa nahimo kini siya nga usa ka martir. Kanya doon na po lain nga Valentine of Termi, na usap po siya ka bishop, unya nahimo gyapon siyang martyr. Dado pa kining mga Valentine di ay mura o kuan kini siya. Nagdalagid kini siya sa martyrdom. No, gani si kining Geoffrey Chaucer usa ka matud pa manunula, no, usa ka poet nigamit sa word nga Valentine's sa iya usab nga kanang nobela nga gitawag og Hamlet, no? So kunya sa kuno ginaingon mahigala daghan kay mga pangalan nga Valentine's nga naa sa Kristohanon nga martyrology, you know, gani duha na niini mo kini si Valentine of Rome, usa ka pari niadtong AD 269 o gimanusab si Valentine of Termi, no, sa gyapon na siya ka obispo. So karong adlaw mahigala ato nga hinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga gisaulog usab sa kadaghanan si San Valentino. Nahala no, padayon kita sa ato nga mga buhatonon ni ining kabudtuhon. Abi no, ari kita mahigala sa ato nga kining ari kita sa ato ang kining joke ginagmay. Bueno. Pero mo ni ang ato nga kuang karot. No, kining joke ginagmay sa ito mahigala, no. Okay, no. Abi no, dunay ni nag-istorya gihapon kini si Busting ug si Pikoy. Koy. Ngano dagay kining kuan, no? Kini bang sibuyas bombay nga kun maghiwa-hiwa ta. Muluha man ang atong mata. Tinuod na mo guni chemicals nga kun imo na siya nga makiwa nimo ana mo pisik sa imong mata.
namunamuhalang ang mata, makahila ka. Pero kining kuan ko, makapahilak man po ning magkuan kag kalabasa, maghiwa kag kalabasa. Akong asawa baling hilak gahapon. Ha? Naghiwa po siya ang kalabasa? Oo. Tinuod ko dahil po nga kining kalabasa maghiwa-hiwa ta. Makahilak po ta. Mao ba? Oo, labi nagnahiwaan man niya yung kamot na feel. Sige mag-istorya-istorya na hiwaan man niya kamot, naapir man niya hiwa ang yahang kamot. Apir tayong hila. Mao ba? Joke ba yon? Joke na kayo ito, may lain. No, aray kita mahigala sa ato aga CBCP News, balitang simbahan ining kamuntuhon. Tulog ka mga obispo sa Negros Occidental, may paabot sa ilang dakong kahimuot sa desisyon sa provincial government nga suportaran nila ang sustainable o renewable energy. Sila mao si Bishop Pat Buzon, si si Bishop Gablines o si Bishop Gerardo Almenasa sa San Carlos City. Mao kadto mahigala mga balitang simbahan ini kamuntuhon o padayon kita sa ato nga mga buhatonon. Okay, are kita mahigala sa ato ang mga katekises. Okay, doon natin mga pangutana diri mahigala. Usa sa mga pangutana diri. Question. Na ako, kabahing silingan niya. Dili lang ta kabahing silingan. Father, kana bang magdebate bitaw kabahin og Biblia unya magsinukmagay na okay pa ba na? Dili kana agong kuan kanang debate kuan na sa sinukli ay sa mga kalantips pang-isip. Dili sinukli ay sa kahait kinom. Okay. Debate, play of words na gina siya. Dili na siya kanang gitawag na itong paisugay. Dili na siya patasanay og singgit. Kung dili, mag-agad na siya kung unsa kabugat ang imong mga argumento. No, nya kanang giingon nimo nga ang uban nagsinumbagay na natural nakasalagit sila na. Okay, nagdebate ra mo supposed to be de argumento lang unsa na ba hinuon nga ang gamiton ninyo ang kahait sa inyong pangisip. Unsa na ba hinuon nga ang inyong gigamit ang kahait naman hinuon sa inyong kinumo. So sa pangutana nimo dito makasalata na. Okay, no, klaro. Kay giingon man ang Ginoo nga maghigugmay ka man. Usa na ba nang sinukli mo mga mahait nga kinumo. Okay, another question. Brother, akong silingan nga laing sikta, giingnan ko nga kana kunong krus no iya kuno kana sa panulay kay diha man kuno patya si Kristo. Dautan jud ining cross pa der. Mutuo po day ka. Mutuo po day ka na imong silingan nga muna iyang argumento dili ay. Atong mutuno naon nga giluwas ni Kristo ang kalibutan pinaagi sa krus. So muna nga kay giluwas man ni Kristo ang kalibutan pinaagi sa krus. Of course, kontra gani kay sa panulay ang krus. Kaya nga naman, mo man gigamit sa Ginoo aron luwason ang katawhan. So ang pangutana, tinuod ba padre nga makasala nga ang krus iya sayaw, ang tubag nga na dili. No? Gani kon atong basahon sa sulat ni kinibitang San Pablo, no? Ngadto sa taga Corinto, matud pa niya ang krus gahom kini sa Dios alang sa mga naluwas, no? Atud pa diri sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto, kapitulo 1 bersikulo 18. Kay ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo
binuang alang natong mga wala maluwas. Apan alang ka natong naluwas, gahom kini sa Dios. So dili dili gini dili gini matawag nato og iya sa panulay ni krus tungod kay diha man namatay si Kristo. Dili atong hunaon nga ang kamatayon ni Kristo do sa krus mo nakaluwas sa mga tao. So dili gyud mahitabo nga ang krus iya sa yawa kay mao man gani gigamit ni Kristo ang pagluwas kanato. Di ba, no? Hindi na lang nakita kutob o higala, ha? Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverend Padre Edwin AA. Mana, milit na usab kaninyo o manalangin ka nato ang Diyos, makagahong sanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas. May ngunto ka nato tanan.